Handumanan sa usa ka aw. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shelo. Sa dili ba nako usublan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pare, mahal mo raw ako. Recorded by X Thunder Gaming. Sige. Tutukig mo ayos tiya, bay. Kay mahilis gina siya ba? Wapa sa gibitaw niya ba eh? Ay. Niya, sa man? Munguyab ka niya? Ha? Gusto na kong musuway o panguyab. Ayaw, uy! Ano ka? Kapiha ko nang umakaingon og ayaw. Kuan ba? Di ba? Nga ako ba, kuan? Kana magod siya, bay. Wan na'y ayaw nga pagkababae, bay. Dagka na kayo nag-uyab, bay, uy. Pero, huwag na po lagi ka kay makakita, naglabaw pa ni mo. Ingon ana ra nakadali siya, bay, mabuwag og uyab, bay. Mau ba? Ug taas kayo nag-standard ng bayhana, bay. Mga kwartahang lalaking gipangitaan na niya. Di ba? Di man kaganahan mga uyab og babae nga di na to kalibin. Sakto ka, bay. O di sa kuganahan ng babae nga daghan nagnauyab. Mao gyud. Na, kanang bayhana grabe na, bay. Mo na ikaw, bay, focus na lang gyud ta, bay, sa atong pag-eskwela, bay. Aron makagraduate ta. Labi na nga high school pa ta karon. Asar bitaw ng uyab-uyab ba? Kung makatrabaho na ta, di ba? O, bay. At sa anak, finally, humanagid ka ka eskwela. O na. Makalingkawas na ka sa mga bayro nun, Maki. Matrabaho mo ko. Mga apply ka dayot, ha? Di ka mo pahuway una. Di naman. Diretso na ako, pero makatabang ko din mo. Kinahanglan nga makatrabaho na gidayon ko. Nalirigay ko na dawat. May nakalindot ning magkahumatag skwela kay dako og possibility nga padawat ang gidayon ko sa gi-applyan na to. Hi! Familiar lagi mong naong. Tiya? Nakaila ka na ako. Sabot ipasabot. Nagkakita lagi data no. Oh. Kay familiar ka bito imong naong? Schoolmates kita to pag high school. Mao ba? Ay, mao di ay. Ahon sa manang apply ka din Oh, hard ako. Sugod ako ugma. Wow! Mayo noon. At least, dili na ko laayong din Puro magod mga babae ang mga kauban ako din hikod. Nga di ko ganahan kay magsigarat pang lipak. So, gano'n yun na, anak ka? Okay na mo kita mo yung mag-uguyog? Okay na. Sige. Wali man. Kena pa? Nada ko'y amiga sa opisina? Amiga lang ka, bay? Ha? Bay. Ay, lugay na itong panahon nga nakagusto ko niya. Kung ako'y gusto ni Tiya eh. Kung kining ako, inamigan lang gining ako nga ito niya. Mo ba? Nabiga. Sige, bahala kay. Dako mo ta. Ito kay. Ako lakaw. Ano saan ito siya? Muro mag-isok ko? Basi nagbabala ka siya, nga mawani na siya. Kikita naman magsiguguyog. Puro bata. Wata kay ba, uy? Narabag yung mga friends ngayon, ana. Igihan ka ayo. Basta kayo, ako'y nakita nga dautan sa kong gibuhat. Maong, di ko ang imabala ka. True. Tara. Asa man ta? Ako naman ta. Laan na tara. Ay, Shelo, kuan. Nana ko'y kasabot. Unsa? Kinsa man? Si Alvin, akong uyab. Naano di kayo, uyab?
Kamusta lang? Recorded by X Thunder Gaming. Anya karon nagbalik ni. Mayo noon. O gusto na ko nga makailan siya mo. Basta bigyan mo ang kanyang best man sa among kasal. Ha? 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 Kasluno na rin siya? Oh, bay. Niya, okay na ka? Ha? Naunsa raman ka? Wara. Oh? Wa ka nang kamuriak? Ha? Awa kong gingan nga, nalipay ko para niya. Anong day? Bay. Nagiging nabantayan nga. Bay, di lang ko gustong masakitan ka ba? Nakailatay ko ng tiya, bay. Nabalakar ako ni mo, bay. Ay, kabala ka, bay. Saan ka? Di may tabo ng mga uyab ko iti, ha? Ugani, ugma. Magkita mi, uban siyang fiancé. So karon, nagkaila-ila ra gyud mo. Oh, kailangan taon ko sa lalaki nga pirmin mo isgutan ako. O nya, sa may comment nimo. Mayo man, pero gusto kong mas makaila pa niya. Okay lang mo siya kung uban ko mo sa kunyang mga lakaw na kita lang doon. Sige, wala problema. Ha? Naamuran sa mo? Oo. Ang buto kung sa'y pangita ining fiancé ni mo. Ngayon siya suggestion ako. Pero di ka naman. Pasensya, ina lang mo. Kasi ina lang na yung pailupot para na ako. Please. Sus, kung di pa lang di ka pinangga lagi. Swerte ka kay love di ka. Love? Love din sa tiyak? Abi mo, mag-best friend mo. Bro. Alalay nagpasabot ko ano gud ka na. Dili mo pagsabot. Himo ko yung buwan? Ha? Kalma! Ningnaya lang, ma. Ay, dihinay naman bitaw na. Daghan na gyud kag bunog og samad. Puro man og grabe ang dumot at tawhanan ni Munak. Ningnaya lang hindi pagsabot ang anong kasuod iti, ma. Ay, kanang tiya mo hinungdan. Ay. Mas may pagmulikay ka anak niya na. Pero, ma, Oh, ngano man ha? Di mo kaya? Bebe, sulti era gugustibo. ay, Maurita niya akong gingon niya, tita. Gaya mag-o. Ang tanawa, nabunog na yun, ano? Busit ng bayana da. Nga anong pa kaniya? Bay, kalma lang eh. kisa may mo kalma na, bay. Namamay, gidanata ni mo. Talawa, nabunog ka. Mag-andap una ko para panihapon na to ha. Pag-istorya sa mo diha. Bay. So, pingi na kung gusto niyo. May problema ba kanti, ha? Oh, wa man. Wa. May problema ka na ko. Ay, Hindi ko. Suod kay ta. Gusto na ko nga. Amis ka na ko, bay. dugay na kung may problema ni mo. Ha? High school pa ta. Maproblema na ko, basta magatubang ta. Ano naman? Eh, di lali magtago sa feelings sa katawa, bay. Labi na sa iyong best friend. Onsay. Oo. Nakagusto ko nimo, bay silo. Dugay na. Pero naring kamot ko, na di ka makabantay o mahibaw, eh, basi nagmulikay ka na ako. Mawa ka na ako. Oh. Pero karon nga nakasulti na gyud ko nimong tanan. Ako na lang mismo may mulikay. Og bahala og dangon na nato ang atong panag-amigo. Uy. Pare, mahal mo raw ako. Sa tinuod lang, wako bati ang kalagot sa kumigo. Gani, naluoy ko niya. Og, bisan og nitugan siya nako sa tinuod, pero dili ko gustong mawa siya nako. Kay igsuon naman akong pagtanaw niya. Karon, wala may communication. Kaya inibawan ako nga nag-boarding house siya og nag-iilis na siya number. Dinhin ang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampong. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita manghikalan, kaagi ni Cielo nga kita kinasaan Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayang tagayo, awit nga nagalahan, paring mahal ko raw ako. Wala namang mababago sa pag
tingin ko sa iyo. Pero ibig RMN